Panahon kadto sa kahaponon sa diyang ang adlaw may padulong na sa paghulop sa iyang salupanan. Diin malampuson kini nga mihatag sa iyang kahayag ibabaw niining kalibutan. Ug hinay-hinay na usab miilog ang kangit-ngit gikan sa nag-anam ug kahanap nga kahayag. Samtang ako nagalantaw sa madanihon nga talan-awon sa mga panganod ug sa mga hunasan sa baybayon. Ug sa kalit lang ikaw ay pasunding dito sa gambalay sa akong imahinasyon. Sa matagutlo ug tinagiktik sa taknaan, ikaw kanunay akong gihandom. Gibu ako ang tumang kahilom niya tumangiog nga kagabhiyon, pinaagi sa pagpaminaw sa mga huni ug awit sa atong kagahapon. Aron mahanaw sa daklit ang tanan kong mga katahap ug gumunhap nga sa dugay ng panahon kanako miulibot. Ang imong katahom daw sama sa mangga nga hinog sa lando, nga gitanugan sa mga adlaw ug tuyok sa panahon. Sa init ug ulan kini nagmalungtaron, aron madimdim ang dugos sa katabis ug ang kahumot niini nga nangalimyon. Nasayod ang langit kung giunsa ko ikaw sa pagmahal o pagpangga. Apan ngano nga kalit mo man gitalikdan ng ato mga panumpa nga puno sa himaya ug hudyaka. Ang malipayon nga yugto sa imong paggikan, mao di ay kadto ang sinugdanan sa masakit ko nga kaparutan ug kapiltihan. Sa walay kasiguraduhan nga takna sa panahon ako gihapon nagalao, nga bisan sa damgo na lamang mahatagan kini og katumanan. Pero sa masagapnod sa dagat, tanan kanato walay nasayod ug kanusa ug asa kini idagsa sa sulog sa kapalaran. Ang tanan ay sama na lamang sa mga tapya sa mga balud sa lapyahan nga naglumbaay sa pagkapusgay didto sa mga puting aping sa baybayon, nga naghambin sa malamatong mga saad aron lamang kini pagkapakyason sa gugmang maluibon ug nagpakaaron ingnon. Apan ang bidlisiw sa adlaw sa kanunay muhayag ug mudanag ug maalinag kuraon niya ang sayong kabuntagon nga mo'y mualim sa nagbangutan ug nagmasalubon kong kasing-kasing. Dinhinining lantay, ibilin ko ang akong mga pagmahay ug mga kalaay, mga pakli ug gihay sa panid sa atong kagahapon, nga sa diadto mga nang labayng panahon, nahimong kabahin na lang sa masakit natong sugilanon.